Ang revival na nasigon sa akong pagtuo. Oh, Jesus. Holy Spirit, follow me now. I need your anointing, come in your power. Hallelujah, hallelujah. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul. And every day I love you more. Hallelujah. Hallelujah, the blessing that you have never seen before. Claim it now in the name of the Lord Jesus Christ. You're captivating my soul. Every day I grow to love you Praise God. Ako yata mga pag-aampo ni Pastor Tessa Gumay sa mga pulong sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Nakagalit na kayo, no? Praise God. Andang nabatan ang mga kalinong sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa ni mahitabo mga kaigsunan, gusto na kong pasalamatan ang kanang mga kaigsunan na dinhi bisan pa sa natungdan yo dinhi. Mas pastor dinhi si Pastor Orlando. Praise God, tuwa maning amaon gyud mga kaigsuon. Kaya uban sa tabang usab sa iyahang kapika sa kinabuhi. Sister Mami Gaga mga kaigsunan. Ipinako ni sila malimtan kay sa panahon mga kaigsunan nga hilantan ko sa boarding house. Palakpakan na itong Ginoo. Itang ka na mo para
Praise God. Ipay kita. Karon ako nakaani din mga kaigsunan. So, kapila gyud ko kabantay na yung mga buhaton. Ako ang tatoy wali sa arrival sa Thanksgiving mga igsoon. Unsa man po nga pagka Domingo naman po ipabalo nga birthday. Dahil birthday pagka 31. Naapagoy birthday pagka uno na po mga igsoon. Praise God. Munang nangayo ko dispensa mga kaigsunan ni Mami Gaga, Sister Gaga, dahil Mami aning sulod si no? Sister, Pastor, Brother, Madina. Bisag akong apuhan mga kaigsunan, mag-sister, ikuha na sulod si Bahan. Halag, mingon sila nawalaan kong pamatasan. Naaman na sulod si Bahan. Diba? Praise God. Muna nga, hindi kami una malipay kita mga kaigsunan. Praise God. Lipay mo diha. Ito nakita na gamugot. Diri pong kapita. Sa inyo ba ginagawa na nawong mga connection na no? Praise God. Hallelujah. Nauman na lang taro namin. Ingon namin mga connection na. Niyatas akong mensahe. Mga dita mahumanaan nila yun mga connection. Praise God. Sumala sa Biblia sa Isaiah 41 versikulo 10. Ayaw kahadlok kay ania ako uban kanimo. Ayaw pagtalaw kay ako mao ang imong Dios. Palig-unon ko ikaw, oo, buligan ko ikaw. Oo, ituboy ko ikaw sa buong kamot sa akong pagkamatan. Palagpagpara sa Ginoo. Lamanuhay mong kababad. Hina, may kahadlok ka ba? May kahadlok ka ba? May kahadlok. Hina na po puso, ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok. Praise God. Muna akong iskutan karon mga igsoon. Kabantay mo mga kaigsunan nga kada tao doon na ginay kahadlok. Nagsabay di mahadlok nila isang kamo. Huwag ito na garantiya na dili siya mahadlok, dili ka mahadlok, dili ko mahadlok. Praise God. Daw atong tukimon karon ini gabiyon na mga kaigsunan. Tungod kay usahay ang tao kung wala na ikahadlok. Praise God. Wala na ikahadlokan. Magsalig na na siya ang kaugalingon. Pero sa panahon na doon na siya ikahadlokan mga kaigsunan, dili siya makahimog salig siya ang kaugalingon. Nga naman mga igsoon, doon ay Diyos na ito na ito sa ilan. Tatanan mga igsoon, muagid yung nagkahadlok. Pasko na ako, kinsabay di mahadlok ninyo. Mga amen. Away, amen. Manahadlokan, maning mga Kristohanong. Kinsay, mahadlok, may yung amen. Praise God. Makabati lang ta mga igsunog katong haganas. Praise God. Iairin ko na dito galatay-latay dito. Kuan? Atok nato mga igsunan. Hinay-hinay na tagbailin mga igsunog kinsay akong kataguan. Nga naman, doon na ito tayo kahal. Hinay-hinay na tagpang-review. Mang-review ka ba yun? Kuya, umang-review mga igsunog. Lain kay na-atras. Doon na yun tayo kahadlok. Bisan sa Biblia mga kaigsunan atong basihan. Doon na yung mga tao mga igsoon na gisugo sa Diyos pero may hangit na silang kahadlok mga kaigsunan. Kaya usahay ang tao pag dili na mahadlok, magsalig na sa iyang kaugalingon. Para sa Ginoo. Normal magmuli kahadlok na itong mga igsoon. Pero sa Biblia, dunay duha ka klase sa kahadlok. Kining forbidden fear o kining ginatawag nato allowed fear. Kanibang ginadili na kahadlok o kining gitugot na kahadlok.
one who can kill your body and soul in hell. Anak ko una, kunay kidili nga kahadlok. Unsa may kidili nga kahadlok diha? Ayaw kahadlok ni ang arang makapatay sa lawas. Apan mo hinuoy kahadlok ni ang usa nga makapatay sa imong lawas o kalag dito sa inferno. Muna'y dapat natong kahadlukan. Muna dapat pa magbuhat mga kaigsunan. Atong gidili ang pagbuhat o dautan mga igsunan. Hallelujah! Aron muna'y timailhan mga kaigsunan nga nahadlok na nga atong lawas mapatay dito sa inferno. Ano na ikaw sa kanang amahan mga igsunan? Abana. Praise God. Diya silang usak pa ni mga kaigsunan. Inigsika sa bana. Upoy yun ang asawa. Sumala sorbi mga kaigsunan ako. Nagsurbi-surbi di ako kuha na kaya ko nagdamay pagkabalitis diba? Praise God. Kalabanan yun na mahadlok mga kaigsunan kamong mga bana. Tinood ba? Ang mga bana o gasto o kwarta. Praise God, magpabalo ni isa na silang asawa. Kung sa ganito yung meaning sa asawa? Ha? Praise God. Ayaw supakaan. Ang asawa, kalabahanan mo na yung hari niya sa manimalay. Amen? Wala nang amen. Praise God. Pero wala nang tumura mga ikson. Ang pinakahapon diha sa manimalay, kining bana. Buti masabot kay hawon ang bana. Naagil gitawag og pagkahadlok ang asawa. At ano yung hadlok? May pagkahadlok ang asawa mga kaigsunan. Praise God. Ang hatog simba, ang bana, gusto kini isang simba, hadlok yung asawa, ni asawa rin sinig simba. Ang asawa na kahuna-una plano. Moni plano sa asawa mga kaigsunan. Moni tips nga bilang tapos Ginoo. Na inig pangatulugay na mo. Magpadanggo-danggo ko nga. Diaway ko giyawa. Karon mga igsoon, tulog kayo siya. Hagok nagbata mga igsoon. Hagok na. Nag-andam na siya sa iyang ginumo. Mga igsoon, pagkiling sa bala, kiling po siya. Ayuhan giniyag, sumpat pagkakigsunan. Huy, nausok ka! Sige giniyag, sumpat pagkakigsunan. Unsa may naitabo niyo? Nakamata siya. Pamata-mata ba? Praise God. Sa akong danggo na danggo ko. Nga, di away ko nung ito ko giyawa, kakita ko giyawa. Nga, mahinungdan nga, akong gisumpak na na. Naon sa mapagayawa nga, ako magoy mong gisumpak. Praise God. Mong mga asawa, na gani mo'y banal magpagahigahi mga kaigsunan, usa na na sa inyohang mga tips. Suray tayo ninyo. Parundi ninyo. Palapakan na ito itong buhay nyo. Dili sayok na sa panahon sa atong pagkahadlok mo gamit ang mga estratehiya mga kaigsunan. Sa panahon na mahadlok ka, kung ang imong estratehiya mao ang paghampo sa Ginoo, mula imong estratehiya. Praise God! Hallelujah! Palapakan na ito atong buhay na Diyos. Kung nakabantay ko po mga igsoon, sa kinabuhi ni Moses, si Moses ibating dahil ano? Kaya ba ang mga anak sa Israel nakita sa Diyos na dito sa kamot ni Haring panahon mga kaigsunan sa Egypto? Huwag ipasabot kaya naulipon sila dito ka ng word na ulipon biha. Pwede ka subuon dito, why sweldo-sweldo? Pwede ka daog-daogon dito. Unsa pa? Pwede nga palamas-lamasan ka dito.
kay ulipon. Dadugay una-una ang Diyos mga kaigsunan. Hallelujah! Wa siya mahimutag sa iyang kaugalingon kay gusto niyang luwason ang iyang katauhan dito sa kamot ni Paraon mga kaigsunan. Ang Ginoo wala na hulog mga igsoon kung doon ay problema ang iyang mga katauhan. Ang Diyos wala na hulog. Ang Diyos na mati. Matulog ba ang Diyos? Buti pasakot mga kaigsunan. Sa panahon nga daog-daogon ang mga Kristohanon, ang Ginoo dili mo pasagad kanato mga igsoon. Palakpak para sa Ginoo. Nakita sa Diyos nga dili maayo ang kahimtang sa iyang mga katauhan. Ngayon siya, Moses, lakaw dito sa Egypto aron sa pagmukha sa akong mga katauhan. Palakpak para sa Ginoo mga kaigsunan. Ako makita mga igsoon na si Moses dibati unta siya kahadlok. Abil niyo, daghang mga milagro gipakita sa Dios ngadto kang Moses aron si Moses mubo mga kaigsunan. Amen ba? Kay usahay ang among pagpangalaga dili ta mo to kung dili ka makabati og milagro. Dili ka mo. Hallelujah! Pag dili ka makatagawta og milagro, apan sultihan ko ikaw mga igsoon. Ang usahan na kong milagro kanang nakasaway sa Ginoo. Pilimerong milagro gipakita sa Ginoo ni Moses. Nakita sa Ginoo si Moses. Moses! Unsa na imong gikuptan? Unsa pang gikuptan ni Moses? Sungkod. Buhi na. Ihulog giputang na. Pagbutang mga kaigsunan. Nahimong bitin. Praise God, pag naata-ana mga kaigsunan karong panahon na no, magunit kag sungkod mga kaigsunan. Hallelujah, ilabay na imo mahimong bitin. Pagkamaayuhan. Lain maroy gagunit og bitin mga kaigsunan kay katumang manguwarta. Pagka to kay bata. Oh, kani akong bitin. Di ba? Praise God. Pero kani adto mga kaigsunan si Moses gitagal milagro sa Ginoo. Ingon ang Ginoo. Di ba nahimong bitin? Balik na pagkuha ang bitin. Kupti ang iko. Pagkupot sa iko, nahimong sungkod pagbalik. Palakpak para sa Ginoo. Usahay mga igsoon, batangan ka sa Ginoo o problema mga kaigsunan. Apan mo balik mga igsoon sa luyon ang kalipay. Mabalik ang kadasig. Usahay pati yung pagkaluya sa akong pagpakalagad. Apan sa luyon mga igsoon, ang tulay kadasig ng pahimpi. Usahay ang masulupay ka. Apan sa luyon ang unay kalipay na walay kabutangan. Usahay kanta ka ganina mga igsoon. Mag-unsa man ang mga butanginin kay butana. Kung mawala ka sa akong kiliran, buot ipasabot mga kaigsunan. Hallelujah, mag-unsa ang kaptanan ni kay butana. Kung wala sa kiliran mo ang Diyos, mas pintaha mga kaigsunan. Nagdula kay Diyos sa imong pinahuhi. Dula kay Kristo sa imong pinahuhi. Kaysa panahon na dula kay Kristo, dula kay kadalampan mga kaigsunan. Apan kung wala kay Kristo, wala kay kaluulan, pero wala kay Kristo. Kay Kristo mga igsoon, maulang mo yung mo. Pero wala kay Kristo, maulaw ka. Pamahala na din. Kristo, pero tunan kay Kristo mga igsoon. Dili ka maulaw na maluhon. Dili ka maulaw na maluhon sa simbahan. Dili ka maulaw na maluhon. Tuna kamay Kristo sa imong kinabuhi. Palakpak para sa Ginoo. Ikaduhang milagro.
pangayo gihatag sa Ginoo kang Moses. Ngayon ang Ginoo ngadto kang Moses, Moses, isunod ang imong kamot sa imong lugdan. Gisunod. Pagsulod, pag-imo, nahimo, sangla. Praise God. Ngayon akong Ginoo, ibalik ang imong kamot sa imong lugdan. Naulihan ang iyang kamot. Palakpak taras, Ginoo. Ngayon ang Ginoo, pagdili, paghihapon sila mo to, pagkuha o tubig, digan sa dagat o gibutang sa mamala, o mahimog kining dugo. Pagkagabihan ang mga milagro gihatag sa Diyos. Pero kung napagod gihapon siya ay kahadlok, unsa ba iyang gigahadlokan mga kaigsunan, kay dili siya kabalong mga istorya. Unsay Diyos Biblia, tabay pagka kuan sa Moses, pagkayungit, kung sa laing termino pagod, Krista, kanang pitla, kanang di siya kabalong mga istorya. Pero mingon ang Ginoo, di ba ako may nagbuhat sa mga amang? Ako may nagbuhat sa mga buta. Ako may nagbuhat sa mga pungkol. Lakaw na ito, kaya nagubal ko sa iyong dulo. Mula na sa isang isa mo tindog din yung itman ang mo tindog din sa lugar mo pulo sa Ginoo. Kung puplihan na din sa lugar mo pulo sa Ginoo, kaya kapili na siya sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Busag walay plado ang niyanhe din sa lugar mo pulong sa Ginoo. Hallelujah, kaya ang natin dili tao mo pinaganoit niya, ang Diyos mo pinaganoit niya. Ang gahong gikan sa Ginoo, ang gahong gikan sa Ginoo, ang gahong gikan sa Ginoo, ang gahong gikan sa bantay mo. Sa panahon na ganing adunay dihog sa Balang Espiritu, bisag yungit pa ang gawaling matingan na ka, ang Ginoo dunay pagkantok diha sa imong kasing-kasing. Pastor Rolando, dunay pagkantok ang Diyos sa imong kasing-kasing, bisag yungit pa na din. Bisag ordinaryong tao ang naadin. Pag dunay dihog gikan sa Ginoo, tunay talipay. Sultihan mo ka mo Senyor. Bisag abogado pa na sa pulpito. Kung walay dihog gikan sa Ginoo, wala dino'y talipay diha na naminaw. Pero bisag ultimo, bumpli yung edad kung dunay dihog sa Balang Espiritu, tunay kalipay! Magpasalamat ko ang buhay na Diyos. Maglipay tayo ng gabiuna. Ayaw kahadlok kung sa imong istorya. Ayaw kahadlok mga kaisunan. Challenge ako sa mga pastor. Praise God, pagpapunog kanunay sa Balang Espiritu, di sa dili pagkakabalong mo istorya, ang Diyos magamando kanimo, ang Diyos magagiya kanimo, kung ang sayaman kanimo mga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Miingon ang Diyos, ayaw kahadlok. Kaya magauban lagi ko sa imong baba. Hallelujah, bisa gawita. Maguban ko sa imong baba. Mawala yun sa Biblia. There is a power in our words. Doon ang kahon niya sa atong pulong Pastor Janggit. Mula na para mga pastor, ayaw mo kahadlok. Do not be afraid, for God is with us.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We will have tears, but the Bible encourages us to never be afraid so that we can win the battle that we are participating in. Amen. Praise God. Kinahanglan mga igsoon, nga dili kita mahadlok mga kaigsunan. Aron, the Bible says, take up the whole armor of God, Amen. so that you may be able to stand against the wiles of the devil. Take up ang whole armor sa Ginoo. Aron makabalo ikaw, batok sa kaudahan siya. Kaya tanong yung natay kahadlok. Pero ang Biblia tanunay nga ga-encourage na ito, ayaw natin kahadlok. Ano na bitaw sa kabang sundalo siya mga kaigsunan? Press na. Tungod lagi kay sundalo siya. Dili siya kadawat siya ang anak mga kaigsunan nga kanang magbilayon mga igsuon. Kaya murag iyahan na matigdan mga kaigsunan. Karon mga igsuon. Praise God. Mingon ang namahan. Ikaw na sa akong anak na akong laki. Ikaw mo'y sunod sa akong laki. Ditraining niya mga igsoon. Praise God. Practice sila. Marching ba? Tanang-anak mga igsoon. Sige, tag-anak sa una ba? Panahon sa araw. Praise God. Ang iyang anak, hinutipad ng mga igsoon. Praise God. Inig-anak mga kaigsunan mo, alaman. Praise God. Tungkol kay Dunay Tato, iliglantaw sa sundalo nga. O, karungan na. Praise God. Sunod na po siya mga kaigsunan, patarong-tarong din siya mga kaigsunan. Muhala rin yun. Hindi ka magpakalalaki. Pilit-pilit tayo dito. Hadlok ginuta siya. Lumat mag yun na. Praise God. Dibitay siya mga kaigsunan dito sa alingasuhan. Ano siya? Paboy na lagi ko! Kay lalaki na lagi ko! So, yung kaniya? So, lalaki na lagi ko pa! Boy ilagi ko! Karoon mga ekson, di ba kumaran? Pagdawat man. Pagdawat mga ekson ningon. O pa, dawata ang reyna. Muna na lalaki! Magpinako na yun ko! Magpinako na ko! Praise God! Hallelujah! Mayroon na nalak, papalitin ko pula, kaya mag-practice ko basketball. Anak na mahal, kaya anak laki na gini. Laki na gini. Karoon na iso, di palitan pula. Unsa na nakaon, pastor dyan kayo nagigaman ang mong tutoy-tutoy. Uy. Praise God. Hallelujah. Pagkalindot ko na ni. Mga mga ekson, pero subuha sa bahan, kaya ang gusto sa bahan. Mahimog yung sundalo, kaya walay laing makasunod sa iyahan, kanang ditawag, kahintan mga ekson na siyang pagkasundalo. Karang mga ekson, kaya sasita, mahadlok kita din. Palitin ko Batman. Ayaw-ayaw na yung tao. Timurad na lahat, kinagini akong anak. Kung sa pagiging malaki, basta yan yung tumura. Malaki na yun eh. Karoon pag-abot sa Batman mga kaigsunan, kayong Batman ang pagkagawa, buhat yun tayo lang sa tayo. Ay, grabe, nagkakot na naman. Dalo niya dito supa mga kaigsunan. Dahil ka magpakalalaki. Magpakalalaki na lagi ko. Ay, lunod yung mga kaigsunan. Basta dito supa, paglunod mga kaigsunan dito. Onhani nagugong. O sabi ka, laki ka, bae, Serena ako pa. Wadyo na dala. Sometimes mga igsoon, hallelujah, doon naman unta tayo kahadlok na mabuhat sa sala. Pero mupatik pa mo ang pangibog sa ulod mga kaigsunan. Apang sabihan mga igsoon, mabiyan ang inunahan mo mga kaigsunan, bisan unsa ka sa tantanaon, niyas matas Diyos ayaw, Diyos bulat, niyas simbahan, simbahan Diyos sili, kayo ang panahon, pagkuhong kastilo. Kita mga pastor, ang ako mahimong maroon yun ang pagtulaan sa kamatuunan.
ayaw ka ng pagbago, dili yun na makabago. Muna ya, inom ta mo. Sige, lagi mong simba, kaya doon na ipanahon na mag-ubon mo sa Ginoo. Dili pa karon, tingali dili pa karon. Dili pa ugma, pero sa saktong panahon mag-ubon mo sa Ginoo. Kaya mo na itong Ginoo. Hallelujah! Hallelujah! Sometimes we are afraid because we do not have the ability to preach or to speak. Our words are not convincing. Kanibang pulong na to. Basta dili na gani makadani. Mahadlok na ta. Mahadlok na sa pagsulay. Mahadlok na problema. Mahadlok na kabalata. Apan ang pulong sa Ginoo. Kanunan yung nag-imon na dili. Yung mahadlok. Muli makadala na akong kalikon mga kaigsunan. Tunay yung sa katao mga igsunan. Hangod kayo sa siyang barangay. Siya mo'y pinaka-isog. Ako isog dire. Tumbangin na. Ako po isog dire. Anuhan na ta. Pero magpamukoy-mukoy ka. Bawag niya na yung isog ka. Yan naman ang tawag. Bisan mo sa kaisog, doon ay kahadlok. Yan po siya sa aking barangay mga isog. Di ko kung siya pinuti. Dakang lagi siya. Gigokon siya pitong katao mga kaigsunan. Praise God. Dagan siya patulis niya baga. Ngayon na niya sa wangan, nidagan mga. O nidagan ko. Kay naiga, lanat na ko. Di ba ikaw nang gibantugan na pinakaisog sa atong barangay? Nga nang nidalagan mga. Ako bitaw pinakaisog. Ako may pinakaisog. May ala siya. Abili mo, tingin lang ako. Muy nidada. Magaling ako may pinakaisog. Kahit galanat sila na ako, siya na walo namin gadagan. Ako mo'y nag-una. Ako mo'y pinakaisog na modalagan. Di sa tubutan, ako mo'y pinakaisog. Ang tao doon ay ka. Praise God. Pero, si Moses sa panahong iugnan siya sa Ginoo. Ang ato mga paglaon ka ng ugnan tas Ginoo Pastor Orlando. Ang atong paglaon ka ng ugnan ta Pastor Peter. Si Pastor Peter, 16 years old. Di ba 16 years old, Pastor? Sugod ko. 17. Ako mga isong di mo ko tinindong. Pila-edad na ako. Ato. Praise God. Si Pastor Peter, 17. Gasugod siya ang ministry. Napagod ko sa si katubang bata ba kayo pa? Ga-practice na aga, gawali na. Katong manghod ni Pastor Archie, di ba? Praise God. Ako makita no, gamay kayo. Kaya, lain naman ang batanon kang gawali mga kayo na mo sa Diyos. Kay, kung sa tayo mga suggestion, mga kaigsunan, maglainan ka kay ikaw kay bata-bata. Parihabas kayo ni Pastor Ronin nga, manambag siya, at 60 years old. O niya siya, ilang pa ito edad mo? 12 years old, Pastor? Praise God. Kahalo ka na yun, Pastor. Diba? Kahalo ka na yun tungkol sa kanang pagkabata. Usahay, kung i-over power to kasi imong mga lero, kay bata na. Praise God. Pero sa iyong life technique ka na. Kaya magsigig supak-supak ninyo mga kaisunan. Muna ipadala ang buluhan doon, bago nyo, dili ako basta. Maka-realize na, hindi na rin sa akin. Diba? Praise God. Tayo mga iyon anak, mga kaisunan. Pero ayaw kahadlo kay ang Diyos ko. Ang sabi may problema doon. May mga problema. May problema. Praise God, wag mo kabalos sulod sa akong kasing-kasing mga kaigsunan. Abi ninyo mga igsunan, gikas akong pagkabata, sadya, atos simbahan mga kaigsunan. Aga ko sa akong magpapa mga igsunan, sulod simbahan. Mga antong conference, aga gihapos akong mamautan. Karanasan na sila. Praise God. Pero, wala
wala na mga kaigsunan, praise God. Atong gitupot mao ang atong buhi. Amo, mabulag mo sa inyong pagpangalagad sa Ginoo. Hinumdumi itong gisun-ay pa mo sa inyong ginikanan kaniadto akong tuadtong simbahan. Praise God. Hinumdumi ito ninyo nga ang ilang pagdala ninyo mga kaigsunan dili harang sa kalat alautan mga igsunan ang panaluwas. Ngunay akong buti pasabot unsang matagas imong pagpangalagad sa Ginoo ayaw kahadlok mga kaigsunan. Sometimes we are afraid because we do not have the ability to preach or to speak. Our words are not convincing, but God gives us wisdom that is unique and different from the wisdom of this world. Because our wisdom is not from the world, but from God. Mag-unsa mga vertical prayita tayo din sa kalibutan, pero kanang imong kaalam, dili kagikan sa Diyos. Hallelujah! Palakpak para sa Ginoo. Mga pastor sa iyo kahadlok, mga lima sa iyo kahadlok. Ang Ginoo nakabalo sa inyong panginahamlan. Kung nibiga mo sa inyo wala mo'y bugas. Inigbalik ninyo, wala mo'y bugas gihapon. Praise God. Ang Diyos nakabantay o nakakita niya. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Ako, mga kaigsunan, praise God. Wala sa akong kamot sa akong mga ginikanan. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness. And all these things shall be added unto you. Nagsago ko sa akong pag-eskwela, ilampos gihapon. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ginoo na'y bahala nimo mo panalangin. Ginoo, amin ninyo pag naakas presensya sa Ginoo, sa imong hunahuna mo makad na problema. Pero ang panglantaw sa Ginoo, wala kay problema. Ang tanang problema, tunay kalan. Ang tanang problema, tunay solusyon. Ang tanang problema, disulban sa Ginoo. Ang mga kaskamot sa Ginoo, mga kaskamot sa nautan. Ang katong mga tao, mga igsuon, mga kaskamot sa nautan, mga kaigsunan, wala'y pasukuhan sa iyang nakirabuhi. Kagi ko mga kaigsunan, kalisod. Praise God. Doon ay mga panahon mga igsoon, kami rin doon sa akong igsoon, pinamangmuran. Gadaro ko mga igsoon, kini, pubri lagi ta. Praise God. Nakutdan ni bugas mga igsoon, kami rin doon. Kung saan mga ako, ano tayo bugas? Idiya, ako man ako dano mga kaigsunan, siya mo'y kanang mga kiros karabaw. Kaya kahapon, mga kiros sa karabaw, pagkamatan ako, dano na po mga igsoon. Praise God. Di abot ang panahon mga kaigsunan mo. Saan na huwag mo tayo bugas. Ano siya? Relax na na eh. Relax na. Praise God. Suro siya mga kaigsunan. Praise God. Nag-uros na dito ang bugas. Namatay na lang ang among Diyos lang bugas. Huwag paghihapon ni Kaius. Duha ka baso. Usahay ko, damgo-damgohon ko kung ang mga gipaningil ko sa duha ka baso bugas. Kaya among ginugaw-lugaw mga kaigsunan. Sa pamis among akuhan mga igsuon, dala ko dito. Salamat sa Ginoo nga maayo ang Diyos sa atong kinabuhi. Karon magulay na sa pulong sa Ginoo. Karon mga kaigsunan na doon ay kalasing. Bisan unsay mga problema, bisan unsay magsulay sa kinabuhi. Naman ang Diyos na kauban nato. Wala kang pasalpi sa Ginoo. Ang Ginoo mo kuyong nimo bisan unsay imong sitwasyon. Ang Ginoo mo kuyong nimo amin ninyo. Ang tao, ang Ginoo mga kaigsunan, mupili na katong mga tao nga wala na gyud ayo, mupili na katong tao nga kadang
Bulingok na yun. Mupili na katong mga tao na murag huwag kahibang kaagan. Pero sa diha na mo na'y gamiton mga isuong, hindi na mahadlok. Muna yung haring David. Praise God. Hallelujah. Nagpili siya mahadlok kay ang Ginoo. O yun ang magbalantay siya. Isang maglakaw pa siya. Yata sa walong sa pangkayon. Siya walang hinahadlok. Ayaw kahadlok sa iyong problema. Ayaw kahadlok sa iyong pagsulay. Ayaw ang hadlok sa iyong kabalaka. Hallelujah, the Bible says, therefore, my brethren, be ye steadfast, immovable, always abounding in the word of the Lord. For as much as ye know that your labor is not in vain, believe upon. Hallelujah, use your word, use your hand for the glory of God. Nagkakain kita sa Ginoo, nagkasimba kita sa Ginoo. Ayaw kahadlok kung wala na kang porta, ayaw kahadlok kung wala na kang bukas mga kaitsuran, ayaw kahadlok kaya ang Diyos nagawan kanimo. Palapapara sa Ginoo. Hallelujah, ang iyong mahigong karoon mawapatalit sa iyong mga karot sa pagpalakpat, mawapatalit sa iyong baba. Ipunin ako, gagawin ako. Sa ginapos sa usahay, Pastor Jacob, mga problema. Doon na tayo ba nga dili kapos. Bisa ginapos tas mga pagsulay, doon na tayo ba nga dili kapos. Bisa ginapos ka mga kaigsunan sa bisan unsang makagapos sa atong kinabuhi. Doon na tayo ba nga dili kapos. That is why nga kadinhi mga igsunan, pagtangaan mga tapos sa imong mga tiil, pagtangaan tapos sa imong mga kamot, naata sa dapit na balaan, naata sa dapit sa pagsimba, o sa panahon na naata sa dapit sa pagsimba, ayaw na pagulaw-ulaw kain, ang iyong-ulaw na kanang mo pailog ka sa Diyos, kanang mo simba ka sa Ginoo, kanang mo pasalamat ka sa Ginoo. Hallelujah! Si Apostol Pablo o si Silas kinapos ang ilang mga tiil, ang ilang mga kamot ginapos. Pero pagkatong ng gabi, nakamaw na siya. There is no option. Wala tayo laing option. Gawas mo dahil tas Ginoo. Gawas mo simba tas Ginoo. Wala tayo laing option. Ginapos mga kaigsunan. Literal to siya na pagkagapos tungkol kay kanya ito, grabe yung pagluktos mga kaigsunan. Apan sa panahon na nagapos sila, nagdaay sila sa Ginoo. Nagsimpa sila sa Ginoo. Nagpasalamat sila sa Ginoo. Sa diha mga kaigsunan na ginapos sa bilang kamo o gamin ng tiil. Usahay pag ginapos na tamang ulo tagalayon ka sa walay atakos. Himayaon ang imong ngalan kay ikaw na Ginoo ang takos o kaanayan sa mga pagdaig o pagsimba. Himaya o kadungkanan. Doon ay daghang mga tao, mga igsuon nga bisag problema mo at turagod hapon sa simbahan. Bisag ayaw naglatas pagsulay problema. Pero pagka-Domingo mo at turagod hapon sa simbahan. Muna ay turagod hapon sa Ginoo. Doon ay nuya na tayo espirituhanon. Apan sa panahon nga mga ito na simbahan mo hinay-hinay sa gihapon pag-adto. Nga naman mga kaigsunan na nandun sila, o kaayuhan na nandun sila, o kadasig na nandun sila, o kalipay sa ilang kinabuhi. Sa lulong ko sa mga tao na kaigsunan, mga Domingo dili na magpawahi sa pagsimba. Sa panahon sa Domingo pato simbahan. Sa panahon sa Domingo adalain mo ako na maulaman ang pagdaig sa Ginoo. Dito tayo itong mga pamilya na doon ay pagkakasinagtano na sa panahon mga kaigsunan sa atyang inugsimba imong makita sa balay sa Ginoo. Kabalo sa gihapong mungisi
Kabalo sa gihapon mo pahiyo. Kabalo paghihapon ka mo pahiyo mga kaisuran panahon sa imong problema. Kabalo paghihapon ka mo pahiyo panahon sa imong kabalata. Ayaw pagpaulahin ka ron samtang naa ka sa imong lingkuranan. Doon mga kaisuran sa presensya sa Ginoo. Ayaw kahadlok sa imong problema. Ayaw kahadlok sa imong pagsuhay. Kaya ang Diyos kanunay na naa sa imong tapat. Naa kanunay sa imong kiliran. Tunay panahon mga igsoon. Hallelujah. Dili na tanapatis presensya sa Ginoo. Dili na sa magwali mga kaigsunan. Kundi naa na sa imong pagaliwan. Hallelujah. To be honest mga kaigsunan, bisan kinsa imong wali diha. Pagtinguhaon nimo ang presensya sa Ginoo. Mahimo na mabati sa gihapon sa presensya. Kita ka na ito mga igsunan sa pagkakatunan. Mahirap sa presensya sa Ginoo. Pagkapas ako mahirap sa gihapon sa presensya sa Ginoo. Hangtod sa ako pagkakatuhan karon mga kaigsunan, mahirap sa gihapon sa presensya sa Ginoo. Walay exempted, hallelujah, sa pagbati sa presensya sa Ginoo. Bisan pastor ka na, bisan professional ka na, wala ingon sa magwali. Dili ka mahimong professional kung ang imong ginikanan dili prayer warriors. Dili ka mahimong makakrapot yan ang profesyon mga igsunan kung dili ka prayer warriors. Apan sa diha mga kaigsunan na ikaw may ng buon. Hallelujah, hallelujah. Bisan ang mga awan mga kaigsunan na ilang mga anak puluyanon tayo mga igsunan. Ang ilang mga ginikanan padayon sa gihapong kaluhod nga naman mga prayer warriors. Doon na tayo mga problema sa atong kinabuhi padayon sa gihapong kaluhod mga igsunan nga naman prayer warriors mga kaigsunan. Hallelujah, hallelujah. Sa dihara prayer warriors na mga kaigsunan, doon na problema sa inyong kinabuhi. Dili ka mundang mga igsunan sa Lord. Dili ka mundang sa pagampo. Nilagko mo mga kaigsunan tungkol kaya inyong mga ginikanan prayer warriors. Nangalagan mo Diyos tungkol kaya ang inyong mga ginikanan prayer warriors. Bisan puluyagon mo, pero sa dihan inyong mga ginikanan nag-aampot mga kaigsunan. Bisan lang akong anak gasara, nananginis siya Ginoo, protektahin siya Ginoo. Muapot ang panahon kayo mo siyang pag-uhon. Bisan po pwede Ginoo, pinumabot ang panahon ngayon inuman. Ang tanan na mong pangilahanglan. Bisan wala-wala may Ginoo. Pero dili na mo ipahilaw ang inuhang presensya. Doon ay uban nga na successful mga igsoon. Imong makita na sa wapa panalangin na kanunay sa atubangan kusog kanunay mo singgit o press Lord. Hallelujah, dalay ko ng Diyos. Pero sa natin panalangin na sa panahon wala na ibalatian, sa panahon sulpan na ang problema, dili na kabalong mulukod, dili na kabalong mupato bangan, sa panahon na doon na profesyon, dili na kabalong. Hallelujah! Nga mo pasinuog sa tagniya sa panalangin. Manindog ka mga kaigsunan. Hallelujah! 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 Hindi tayo na mahal. So may naginahaglan sa mga panalangin mo yung amen. Ayaw mo pagduha-duha. Kinsa na ginahanglan sa panalangin mo yung preso. Hallelujah, you are here. Because you need the anointing of Holy Spirit. You need the anointing of the Holy Ghost. Sige, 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 sige. Receive the anointing. Receive the anointing of Holy Spirit. Holy Spirit, Holy Spirit, be upon us. Holy Spirit, be upon us. Holy Spirit, be upon us.
siya, dili mo ikaw mo yan. Kung dili mo ako panalangin, ayaw ko iya, Diyos, kung dili ka panalaginan mga igso. Padayon sa matubog sa presensya sa Ginoo. Inagos Ginoo, dili ko ikaw mo yan, kung dili mo ako panalaginan. Apan sa oras ko panalaginan ko mo, Ginoo.
kaila. Kahay mong duol ng imong mga ginikanan. Munuot na lang to sa